Mayong buntag sa tanan, mayong udto, mayong gabi. Depende sa sitwasyon sa inyong pagtanaw, mga kapaglaom. Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi, tibuok kalibutan. Kay kining atong Sibya Higala, tibuok kalibutan ni mga kaigsunan. Ang ato ng pasalamatan ng Ginoo nga gitagaan tagigayon. Niining panahon karon sa pag uh, explain mahitungod sa balaang kasulatan ug unsa na gyud kaduol siyang mubalik ug unsa nang atong panahon karon. Dili ba mga kapaglaom ang uban mga katawhan nag-ilog sila sa pagpamatuod nga ilang relihiyon, among relihiyon maogyoy tinuod. Pero ang Biblia wala magsulti ni ana nga mag-ihay tag-angkon, no? Mag-ihay tag-angkon sa atong relihiyon. Mga kaigsunan, atong hinumduman nga ang excuse me, ang Ginoo naghatag gyud og panahon alang sa pagpamalandong. Apan dili pa mga igsoon, minaw sa tag awit nga pag-aawiton kini ni Brother Roel Bioyo mga igsoon, no? Ato ning patalinghugan mga kaigsunan. Oh. Ha? Ato ning pan mga igsoon, no? Ato ning tagaag pagtagad higala para nga magkuha gyud ang detalye. Atong pakantawon si Brother Roel Bioyo, no? Talinghugan ato mga kaigsunan. Jerusalem, no? Nindot na Jerusalem mga kaigsunan. Samtang ako natulog, ako dunay damgo. Dito ako sa Jerusalem, adool sa templo. Awit sa kabataan, akong nabatian. Ug ang mga manulunda dayon miawit man. Ug ang mga manulunda dayon miawit man. Jerusalem, Jerusalem, ganghanap lihan. Hosana sa kahitasan, Hosana sa hari. Akong damgo na ilisan, mamingaw ang dalan. Awit sa kabataan, gilayon ni undang. Ang adlaw mudanag sa mabog ng buntag. Sa nakita ko ang landong sa cross, sa mamingaw bungtod. Sa nakita ang landong sa cross, sa mamingaw bungtod. Jerusalem, Jerusalem, langit nun nga awit. Hosana sa kahitasan, Hosana sa hari.
kahayag nagdanagang anari bisan kinsay mo sulod wala dumili ulan biturog adlaw dili kinahanglan ug ang bagong Jerusalem walay pagkadaan ug ang bagong Jerusalem walay pagkadaan Jerusalem Jerusalem kangit-ngit wala na Husana sa kahitasan, Husana sa ari. Husana sa kahitasan, hangtod sa kahaturan. Hello mga guys, malipayong adlaw. Okay, salamat kayo, Brother Roel, sa imong nindot kaayong awit, Jerusalem. Oh, mga kapaglaom natay daghang mga libro. Si klase na yung Word Almanac, sa Encyclopedia, ay Bible, halos tanan diyan ay daghan diyan mga kapaglaom, no? Karon atong tun-an higala kining Seal of God and Mark of the Beast. Silyo o timaan sa Diyos, silyo, tatak sa Diyos, o ang marka sa mapintas nga mananap. Atong unahog basa higala ang Pinadayag City 2 ug 3. Dayon dre, unya nakita ko ang laing usa ka madulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw o nagdala og timbre sa buhi nga Dios ug sa makusog nga tingog yang gisinggitan ng upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat. Versikulo 3, nga nagingon, ganila ayaw sa ninyo pagdagmali ang yuta o ang dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Diyos amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Klaro kaayo mga kapaglaom, mga higala, nga aduna di ay katalagman nga moabot dinhi sa yuta. Kung sama na nga mga katalagman, daghang katalagman. Kung kini gipugnan sa upat ka manulunda, nga dili sa buhian, kay kung buhian mo singaw lang gamay mga kigsuunan, aduna nay dako kayong panghitabo sa kalibutan. Katalagman o trahedya nga moabot kung muhungaw lang gamay ang gikuptan sa upat ka mga manulunda. Kining upat ka kantos kalibutan, north, west, east, south. O mauni masingawan mga kigsunan na peligro gyud kaayo higala. Muna nga gipugnan sa mintras wa pa matimbre. Mangutana ta, unsa man ang timbre sa Dios? Kung timailhan, timaan, atong basahon ang Ezekiel 20, Ezekiel
20, 12 o 20. Atong basahon mga kapaglaom. 12. Labot pa usab gihatag gihatag ko kanila ang akong adlong igpapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kanila. Aron sila makaila nga ako mao si Yuba nga nagbalaan kanila. Versikulo 20. Og balaana ang akong adlong igpapahulay og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Yuba nga inyong Diyos. Ring klaro ha mga kapaglaom, no? Klaro kaayo higala nga ang gipasabot nga ayaw sa og buhi ang upat ka kanto sa ang gisingitan niyang upat ka manlunda pinadeg 2, city 2 ug 3 nga ayaw sa kay timbrihan sa. Ang timbre higala sa katauhan sa Dios kung timaan aron makaila pud ang mga tao nga siyang gahatag, siya ang naghatag og timaan aron makaila sila nga matud pa sa Diyos, ako maong Diyos nga nagsugo ni ini nga balaod nga igpapahulay kay mao kini ang silyo sa Ginoo mga kapaglaom. Sunod, Exodo 28:7. Mao ni siya ang buhing handumanan mga kaigsunan nga dili kalimtan ang kreasyon, ang pagbuhat sa Dios sa kalibutan mga kaigsunan. No, dili na basta-basta. Sa diyang gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta mga higala, dili basta-basta nga ihatag niya kini nga balaod o silyo mga kapaglaom. Ningon diri sa 8 hangtod sa 10 sa Exodo 20 basahon. Hinumdumi mo ang adlaw nga igpapahulay, adlaw nga Sabado. Aron sa pagbalaan nini sa unom ka adlaw, magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buhaton. Apan ang adlaw nga ikapito, mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay, alang kang Yuba nga imong Dios. Niining adlaw, dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga naa sulod sa imong mga pultahan. 11. Kay sa unong kaadlaw gibuhat ni Yuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa nini, o mipahulay sa ikapito ka adlaw busag gipanalanginan ni Yuba ang adlaw nga igpapahulay ug gibalaan niya kini. Klaro kaayo mga kapaglaom nga ang atong Dios gihatag niya ang napulo ka sugo nga ang ikaupat nga sugo nga mao ang adlaw Sabado. Usa man gihatag para pahulayan sa iyang mga katawhan. Para pahulayan. Aron doon na po'y silyo. Nga ang mga katawhan, mga kapaglaom, adunay timailhan. Kaya bisan asa siya ibutang, mailhan yun siya tungod kay aduna sa silyo nga mao ang adlaw nga Sabado. Ang adlaw Sabado higala nagkombinasyon na sa tanan, walay sugal, walay bisyo, walay inom, wala tanan sa kalibutan ug dili kini magpauyon sa kalibutan. Ug kini maayog yung pagkatukma sa gitawag og ikapitong adlaw. The 7 is the last number of the weekly cycle mga kapaglaom. Dili na basta-basta, dili na mawala igala, no? The special number kana kapaglaom, no? Nga dili na basta-basta. Ihatag sa Ginoo, dili kay usab-usabos Ginoo, dili kay ihatag lang niya sa Israel o ihatag lang niya sa ubang mga nasod sa uban, wala na. Nay pinalabi ang Ginoo niya na kundi nga na sa atong panghunahuna higala, no? Ikatulo nga teksto kapag laom. Ika-upat. Pinadayag 14:9-11. Pinadayag 14:9-11. Unsa may gisulti ni
Apostol Juan, mga kaigsunan. Atong basahon. 14:9 hangtod 11. Og misunod ang laeng manlunda ang ikatulo nga nag-ingon sa makusog nga tingog. Kung adunay mosimba sa mapintas nga mananap og siyang larawan og pagpamarka sa iyang agtang og sa iyang kamot og siya usab magainom sa bino sa kapungot sa Dios nga paggatagayon nga walay sambog ngadto kupa sa iyang kasuko. Og siya pagasakiton pinagi sa kalayo og asupre diya sa tubangan sa mga balaang asupre, tubangan sa mga manlunda og sa atubangan sa kordero. Og ang aso sa ilang kasakit magautbo hangtod sa kanturan og sila dili na makatagamtam sa pahulay sa magabii og sa maadlaw. Sila musimba sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan og bisan kinsa nga minarkahan sa iyang ngalan. Dako kaayong peligro higala. Dako kaayong peligro. Gisiparit ni sa Ginoo mga kapaglaom nga kadtong nagsimba sa mapintas mananap og sa iyang larawan higala, no? Mapintas mananap og sa iyang larawan, dili gyud sila makadawat sa kaluwasan. Nagautbo ang kalayo ang aso, gisunog sila sa kalayo mga kapaglaom. Sadyang gisunog sila, grabing kasakit atong panahon, no? Anang panahon nga atong nga masaksihan mga kapaglaom. O ato nga makita, magatulo ang atong mga luha samtang nagtan-aw ta kanila. Pinadayag 21:4, gipahiran sa Dios ang atong mga luha. Ang kining mga klase sa mga tao higala, nga naman 100% moingon ko, nga wala magbantay sa adlaw Sabado. Tungod kay gitagna daan sa Isaias 66:23-24, nga adunay simba sa langit, adunay simba higala adlaw Sabado, magpabilin ang atong kaliwat ug atong mga kaliwatan o binhi. Karod kung imong basahon ang 24, ug nakita sa mga nagbantay Sabado, no, nakita kay migawas man dito man sa Jerusalem, migawas, nakita ang gipangsunog. Ang gipangsunog, ang ilang ulo dili mamatay. O dili mamatay higala. O kinsa may nakita kadtong mga taong malapason. May siguro yung taglapas, nagpasabot wala pagtuman. Kung tinuod pang Domingo ang adlaw igpapaulit, yung Domingo higala, mo tayo nabasa diya sa Isayas. Tagna nga nakita nga nagbantay Domingo, nakita nga gipangsunog, naglapas. Kung naglapas higala, pamatud nga ang Domingo naa sa sugo sa Ginoo. Kung naa sa Ginoo, di naglapas mi. Wala man. Ang naa dito sa Sabado man, ang ikapitong adlaw, di kamoy naglapas, di ba? O ato ng pamalandungon. Dili man yung pagsakit kaninyo, kundi pagpahimangno lang kanato. Nga ato ni nga malikayan kapag laom, mga higala. Kining klase sa silot, ipiligro kaayo, nga di na ito madawat ang silyo sa Ginoo nga mong adlaw nga Sabado. Okay, pinadayag 13, City 18. Ato basahon. Nga tungod niini walay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kun anaa kaniya ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. Kikinahanglan niini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwinta ang numero sa mapintas nga mananap. Kay kini may usad kan numero sa tao. Ang iyang numero unom kagatos ug kan uman ug uno. Mao nay dako kay peligro higala. Kaysa pag-abot sa panahon, nga bisan nagbarug ka na kay Silyos Ginoo, apan dunay dako kaayong tentasyon, bulog sa mga dako kaayo nga pagsulay, trials, the big, the great trials. Sa mga trials, di ka palit, dili ka baligya, ako kay peligro. Kung wala kay pagtuo sa atong Ginoo, Jesucristo, peligro kaayo nga makabig ka. Mayudyod ka o ngadto sa impyerno. So, nakatilaw na unta tagkahayag apan nadala pagyuntas kalibutan. Kay kanang gisulti ni Ellen G. White nga gipanggamit sa mga Katoliko.
mga CFD o CFLAB. Nga gipanggamit nila. Nga mo ihapak ganito sa mga Adventista. Kung sa kayo no, ang libro sa Adventista, maro po yung unay nga magpa-impyerno. Nagigipasabot, di ba? O, yudjuron, no? Ang katong nakabatog kahayag sa langit. Seventh-day Adventist, yudjuron yan to sa impyerno. Tinuod na mga igsoon. Kanang pulong yudjuron, birahon ba? Dalon dito. O, nga naman, adunay dako kayong mga pagsulay, mga trials na nagbantay sa bado sa silyo si Ginoo kay ipaihatag ang silyo sa tao. Kana bitang giingon sa Marcos 7. Oh, kasabta na Marcos 7. Oh, Marcos 7:8. City 8 nga kung sa giingon di mga igsoon nga mo inyong gihawiran ang mga tradisyon kalagdaan nga hinimo lamang pagkatao. O 8, maayo gayud yung pagkabiya sa kasuguan sa Dios. Sabi niyo mga kaigsunan, ato mga matandi. Ato gayud nga matandi ang tinuod higala. Butang nato sa ubang mga reliyon. Aduna ba yung mga reliyon nga nagpatun sa hugot gayud sa balaod sa Ginoo? O, di lang tamang daot ato lang isgutan ang 10 commandments na o napulo ka sugo sa Katoliko. Wala na diya ang adlaw sa Sabado. Wala na diya ang gibutan nito adlaw ng Domingo. Di ba usa ka dakong pasipala higala? Unya ila pag yun nang iduot igala, no? Iduot pag yun as tao nga di ka kabaligya o dili ka magpato ni nga marka. Oh. Marka bagyod nga 666 literal system higala. Doctrine system. Doktrina, sistema sa doktrina ang gipasabot niya. Kaya kung dili ka mubalhin o laing silyo gawa sa silyo si Ginoo, sigurado ko madawat mo ang marka sa mapintas mo. Ang mapintas mo na ato na nang giskutan sa mga debate higala nga ang mapintas man mao na ang nasod sa Roma. Kay grabe kapintas ang Roma higala kipagtunog-tunugan lang ubang mga nasod. Muna gitawag sa mapintas mo. Anlay populay sa Roma, mao Domingo. Kung kini ipugos higala nga mao'y marka nga mao'y ipugos sa tao, di ka kapalit, di ilit ka kapalit yan. Di ka kapalit. Kanang numerong 666, sikrito ka na, ipakwinta pa ka na, mga kapaglaw. No? Dili ka na ipadayag nila. Ipakwinta pa na siya. Kinanglan pa ni mong mayo kag mathematics. Pero kanang marka nila, gawa sa numero, kanang marka nila, walay laing marka sa mapintas mo na Domingo mga kaigsunan. Karon, unsa pay gingon sa Benedict 13:11-18. Para gi kayo. Gani ni Kuho, ato gani basahon ni lahat. Okay. 11:18. Unya nakita ko ang laing mapintas mananap nga migimaw sa yuta. Kini siya mo'y duha ka buok sungay, daw nating karnero ug siya misulti sa magdragon. Ang tanang pagbulutan nga iya sa naunang mapintas ng nanap, gihimo niya diha sa tubangan sa nauna. O nagasugo siya sa yuta o sa nagpuyo niini sa pagsimba sa naunang mapintas ng nanap. Kinsang samad nga ikamatay nga ayo. Siya nagahimog dagkong mga milagro hangtod gani sa pagpakanaog sa kalayo sa yuta gikan sa langit sa tubangan sa mga tao o pinagi sa mga milagro nga gitugot kaniya sa paghimo sa mga tubangan sa pintas mananap. Iyang gilimbungan ang nanagpuyo sa yuta sa pag-agda kanila sa paghimog larawan alang sa mapintas mananap nga nasamad sa espada apan nabuhi ra. O gitugot kaniya o ang paghatag o gininhawa nga dos larawan sa mapintas nga mananap. Nga tungod nini ang larawan sa mapintas nga mananap makahimo na gani sa pagsulti o sa pagpatay niadtong mga dili mo simba sa larawan sa mapintas nga mananap. Ug ang mga timawa ug ang mga kadaguan, mga dato, mga kabus, mga ulipon sa mga taong gawas, ang tanan iya usab ni gipamarkahan diya sa tuon ning kamot ug sa agtan. Tungod nini walay bisan kinsa nga makapamaligya gawas ko na kaniang marka, maong marka nga maong ngalan sa
mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. Kinanglan nini ang kaalam kaniya nga may kasalabutan ipakwinta ang numero sa mapintas mananap kay kini may usad ka numero sa tao ang iyang numero unom kagatos ug kanuman og unom. Ato pa mga higala, dili gyud na siya malalis mga kaigsunan. Grabing pwersa. Grabing pwersa. Mahimo ba na? Tibuok kalibutan ang pwersa nila? Yes, mahimo. Sampula na ganita. Na mga lockdown, nahimo man. Tibuok kalibutan higala. Nahimo man. Pero lahi na ni siya nga kaso kay may tungod niya sa espirituhanon. Dili sa health mga kaigsunan, sa espirituhanon. Iya na mag-ilog ug magbugno ang gitawag good and evil. Maayo ug ang dautan mga kaigsunan. Apan doon ay giingon niya, naay dako kayong awhag sa paglikay higala. Mindas sa yupaw. Kung unsa na diya, pang ilisdan man ng mga sugo din ha, kung nakasayod ka niya na, gawas ka diya. Pinadig si 8:4. Ugon niya, nadungog ko gikan sa langit, ang laing tingog na nagingon, gumawa kamo mga tao ko, aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang hampa. So nakita na to nga ang Ten Commandments, ang adlaw Sabado, gilis na ng Domingo, Ten Commandments sa RCC, unya ang una, ang ikaduha, ikatulo, ikaduha, ikuha nilang larawan, ipuli nilang ikatulo. Sa kalimbong mga kaigsoon. Yan ang ato, yan dili man nato ipasubay sa husto ng sa gisulti sa Biblia. Yan ang ato mang usab-usabon. Tungod ba kay ang simbahan adunay katungod, nga matud pa ninyo may katungod, nga mag-usab-usab nila. Wala magsulti ang Ginoo nga ningon diya nga God cannot be changed. Ang Dios dili mausab. Dili niya usab-usabon ang iyang gisulti higala. Okay ba? Pinadayag 14:9 atong gipasa mga kaigsunan. Nga mahitungod din sa mga kuan lagi kining gitawag og mga marka higala. Ipugos gyud na siya. Jeremias 51:45. 51:45. Atong basahon higala. 51:45. Ewan dire, katawhan ko, pumahawa kamo gikan sa iyang taliwala, ug luwasa ang inyong kaugalingon, ang tagsa-tagsa katawo gikan sa mabangis nga kasuko ni Hiyoma. Mga kapaglaw, ano sa apa man tampos ka? Sulting Biblia, gumula, gawas kamo diya katawhan, aron makabaton kamo kaluwasan. Grabe naman ninyo ang pagdipinsa naman Ginoo ninyo. Ni anang inusab nga mga balao. Grabe naman ninyo ka, kung imong tan-awon, grabe naman ninyo ka garbo, na kunuhay kamo ang tinuod. Pero ang sa tinuod mga higala ko nga mga amigo na ko mga CFT, nagsulti si Ellen G. White, inyo pa nang ipagbasa, nga doon na yung mga siik, mga RCC, katoliko, nga mga matinudano, nga makabaton kinig kaluwasan higala. Pero nagingon ang Biblia, usa lang ang turel. Usa. Grabing mga bautismo ang hitabo karon higala. No? Karon lang mga tuiga, mga kaigsunan, wa pa tunga-tunga pa. Pila na kalibo ng mga RCC nga nakabigya sa Ginoo. Kang matinudano. Nga nagbasa sa Biblia, unsay nas Biblia mo gituman higala. Kung sukwahi sa tradisyon, isalibay na nga tradisyon. Pero ang imong tradisyon nga dili kasumpake is Biblia, kana ipadayon na siya kay makahatag na nimo og dugang pagkahibalo. Pero kasagaran sa mga tradisyon higala against ug wala makatugma sa balaang kasulatan. Mga higala, ako ingon niya. Kung ikaw higala adunay sa labutan sa pagpili sa maayo og dautan,
ako mag-auhag nimo karon, no? Mag-auhag ko nimo karon nga kinahanglan nga ato na ning patnan o atong paningkamutan mas tabang sa Ginoo nga makita nato ang kalalum bisan pa nga dili nimo maabot apan panayo sa Ginoo katinuod ba Ginoo nga ang konsilyo adlaw Sabado nga gisulti din sa balaan nga kasulatan. O, sa mga igsuon kaingon ta sa atong kaugalingon nga pastilan di ay nga kung atong hunahunaon higala atong hunahunaon nga kung ang Ginoo mga kaigsuonan mo'y muhatag nimo giya mabasahon gyud ka sa balaang kasulatan, no? Mabasahon gyud ka sa balaang kasulatan. Minaw sa tag awit igsoon atong amigo si Ruel Gapon, no? Well, okay la. Well, okay ra. Atong patalinghugan mga igsoon. Okay, well. Batera. Sa paglamay sa panahon, nagatagag ang mga dahon, ug nangalaya ang mga tanong. Ang tao nagkaanam, ug kataas ang kaalam, nagkausap ang kalibutan. Sama-sama mga kaplot, ihapag-hapag sa balon, ianod lang bilis sa kadagatan. Ay ang Diyos may pagbago sa tanan. Tinawag kita sa pagpangalagan kaniya sa pagpuyong balanon sa tanan nga panahon. Ang mga himbay ay kahalad lamang yun kaniya o ganon ay atong pagadayon siya. Isanasan nga dapit, nagkalahi-lahi ang sakit, apan ang Diyos wa malimot sa langit. Kinabuhi nagkapait, kalista na nagkahapit, dawlati ko kini nga bisakit. Naukulong na ang tanan, upay usang kaatuan, apan dunay nasayon sa tanan. Kay ang Diyos may katuyuan sa tanan. Tinawag kita sa pagpangalagan kaniya sa pagpuyong balanon sa tanan nga panahon. Ang mga himbay ay kahalad lamang yun kaniya o ganon ay atong pagadayon siya. Tinawag kita sa pagpangalagan kaniya sa pagpuyong balanon sa tanan nga panahon. Ang mga himbay ay kahalad lamang yun kaniya o ganon ay atong pagadayon siya. Ang mga himbay ay
Okay, salamat kayo, Brother Roel, no? Thank you very much, Brother Roel. Okay. Okay, salamat kayo, Brother Roel. Thank you very much, no? Ay kaya nakaduaw ka dire sa atong studio. Thank you very much, Brother Roel. Bueno, mga kapaglaom, mga wala na gyud panahon, salamat sa inyong pagpadalinghog dire sa pag-utingkay sa kamatuoran. Manginaot ko igsoon nga sa pagbalik sa Ginoo magkita-kita dito sa langit apan sa dili patahingpit nga magbulag-bulag, pagampo sa ta. Dalaygon may mga mga Dios, salamat kay Ginoo sa imong kayo. Salamat sa gayon nga imong gihatag kanamo nga amo nga nakaplagan nga ang marka sa mapintas mananap dili angay na kuptan kundi ang imong silyo nga mong adlaw Sabado mo'y among kuptan kay kini mo'y usa ka timaan. Salamat o Dios sa pagtubag paghiusa kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Magsunod na kita ikong panahon. Salamat kay Brother Will. Thank you very much. Atong technician, no? Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. O manghinaot ko nga ikaw ako managkita sa langit. O kami magaingon, wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundi pagdapig sa kamaturan. Tira?